Ice cream ta. Mga tag ice cream mo. Ice cream. Dali. Mga ta ice cream. Nidanay na. Time for eating ice cream. Ice cream. Samtang ang bata nagdula sa balon. Oh. Ang bata nga nagdula-dula sa balon, pwede niyang lingawa. Tanaw sig TV, dayon dula sa balon. Ako pod, kaon-kaon pod kog ice cream. Ice cream. Ali be. Ali. Ali. Hadlok ng kuan. Hadlok ng bibi. Balon din, nagtanaw-tanaw ang TV. Ito siya. Kosa. Di pag-vlog ang ka ice cream. Ice cream. Nice. Ang among baby, oh. Mana man siya og dula sa balon. Mana oh. Na hi guys. Hi. Thank you for watching. Bye-bye. Mana? Ako be, video. Ganina ang tato. Ah. Uy, nga no man na bibi na. Kaon ka ice cream, bebe? Kanina naman ko ni. Kanina naman ko ni gihatag sa among anak kay ipakaon na niya. Busog makayo kay inay kan og one bukad ang mga sudaan di. Busog kayo karon. Kuan na. Sugo na milk tea. Thank you for watching. Bye-bye. Grabe ko is. So ko dati mo sinina pa. Ito. Tuwan ito sa bawas. Plus. Nag-vlog pa dahil ka. Oh. Saan ito akong bag po na dito. Bye pa rin. Bye. Ang bag ba ito? Ang kwarta. Kuha ako. Kuha ba? Saan din naman kabukuwas? Ah, hindi butang. Kaaga ni. Kuha ba? Pada. Mintras nagkaon-kaon kog ice cream.
Saan nyo ang akong apo, oh. Kitapad sa iyang lulo. Naglambing-lambing siya, naglambing-lambing. Na. Bye-bye. Thank you for watching.